pipila ka mga tao nga ilang ipahimutang ang ilang paglaom ning kinabuhia diha sa ilahang mga bahandi. Kay nagtuo siya nga makatabang kaniya ang iyang bahandi. Igsoon, sugin lang ko ikaw kanang imong bahandi, mahimong makatabang kanimo. Pero karon nga buhi pa ka. Pero inig kamatay nimo, inig katubang nimo sa hukmanan sa Dios. Dili makatabang ang imong bahandi. Posible ang bahandi sa kalibutan, pwede nimong isuhol nato mga tao na gusto nimo pangayuan og pabor. Pero sa Ginoo, dili na kinahanglan ang imong bahandi dito Kay walay bisan usa ka nato nga magdala, bisan usa ka dako, bisan singkusing dito atubangan sa hukmanan sa Ginoo. Di nimo pwedeng dalahon dito ang isa ka kaban nimong kwarta. Dili nimo pwede dalahon dito ang imong bulawan kung naa kay bulawan. Dili nimo pwede dalahon dito ang imong daghang alahas kung aduna kay daghang alahas. Pero subok malandong ang daghang mga tao, gipahimutang nila ang ilang seguridad diha sa ilahang mga bahandi. Walay panahon sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya ang iyang giuna sa iyang kinabuhi, maong pagtigom og mga bahandi nga biyaan lang man niya inig kamatay.